Ang atong text karon mag-igsuonan, hindi may atong disbutan John chapter 10 verse 27, 1 Peter chapter 2 verse 21 padulong sa 25. Atong tan-aw ni mga kaigsuonan, hinga pa ni Jesus diya sa John chapter 10 verse 27. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Ganun nag-ispot man siya ng my sheep hear my voice and I know them. Ang akong mga karniro magpatalimog sa akong tingog. Amen. O nakaila ako kanila. O matupan niya sila nagasunod kanako. Sila musunod, magasunod si Ginoo. Amen. Ang ato karon mga kaigsuonan dito apagaton ang may tungod kini sa kinsa bi atong ginasunod. Nagsunod ba kita sa atong magbalantay? O kinsa ba atong magbalantay? Mga kaigsuonan, who is our pastor? Kinsa man ang pastor nato nga may atong ginasunod? Madto pa diha mga kaigsuonan sa atong mabasa sa 1 Peter chapter 2 verse 21 to 25. Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21 hangtod sa 25. Ingon diha, kay sa maong pagawi gipanagtawag kamo. Maingon nga alam kaninyo miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo usa ka panigignan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkaplagang limbong diha sa iyang baba. Sa gisultihan siya pasipala, wala siya mobalos pagsulti pasipala. Sa naganto siya, wala siya manghulga. Tinunua, gisalig lamang niya ang tanan ngadto kaniya nga nagapanghukom uban sa katarungan. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy. Kahoy katong cross nga dito siya gilansang. Okay? Aron kita mamatay ngadto sa sala o mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinaagi sa iyang mga samad, kamo nga ayo. Kay samag mga karniro, kamo kaniadto nang hisalaag. Apan karon kamo nahiwalik na sa magbalantay o magdudumala sa inyo mga kalab. Sa English, kanang magbalantay o magdudumala sa inyong mga kalab, nagisgot diya shepherd and bishop. Makaigsuonan. Bishop, magdudumala. Shepherd, magbalantay. Amen. Kung sa iyang gidumalahan, o kung sa iyang ibantayan, ang ato mga tayo. So our real pastor, our true pastor is Jesus Christ. Amen. Sa ato mga kalab. Pero kanus-a man na siya mga kaigsuonan nga nabalik dadto kaniya sa diha nga mituon na ta. Okay? Sa diha nga mituon na ta kang Jesus Christ, nagsunod na ta sa iya, nakabalik na ta sa iya nga maoy magbalantay o magdudumala sa atong kalab. Maoy shepherd, may pastor, ug mao say bishop sa atong mga kalab. Now, doon ay mga tao karon mga kaigsuonan nga mga titulo, mga posisyon nga gitawag nga pastor or sa laing term shepherd, equivalent sa term nga shepherd or magbalantay. Unya bishop. Kana siya makaigsuonan, ano na nay function, di ba? Ang pastor magbalantay. Ang shepherd, pastor magbalantay. Pero ang bishop magdudumala. So, karon mga kaigsuonan, doon ay mga tao nga diha sa church naa kini, naa sila ani. Pero dili nato limtan nga kana sila dapat mag-function sila sumala sa tawag sa Ginoo. Tungod kay ang tinuod nga atong magbalantay ug magdudumala sa atong kalab mao si Jesus Christ. Amen. Ug matod pa ni Jesus diya sa John 10:27, ang ako magkarnero nakaila sa akong tingog. Amen. O ako nakaila kanila. Amen. O sila mosunod kanako. Kinsay atong sundon? Si Ginoong Hesus. Amen. Kay siya ang atong magbalantay. Kita iyang karnero. Siya ang atong obispo, o bishop sa atong mga kalab, nga magdudumala sa atong mga kalab. Siya ay pagdumala nato sa atong kalab. Karon, katong mga pastor,
tao nga dunay titulo nga pastor, mga posisyon nga pastor, dili na sila may magbalantay sa inyong kalag. Ang tinuod nga magbalantay mao si Ginoong Hesus. Unsang day na sila? Unsang day na sila? Mga kaigsuonan. Muna silang gitawag nga elders or under shepherd. No? Mga sulugoon nga mga magbalantay. Dili gid sila ang tinuod nga magbalantay, sulugoon lang sila. So dapat kini sila ng mga sulugoon kung unsa ang tingog sa tinuod nga magbalantay, mao'y ilang ipadungog ngadto sa mga karniro. Kung unsay kabubuton sa tinuod nga magbalantay, mao'y ilang ipadungog ngadto sa mga karniro. Kay kini sila dili ni sila mao'y tinuod nga magbalantay. O kung unsa ang pagdumala sa tinuod nga magdudumala sa atong kalag, kung unsa ang pagdumala sa tinuod nga obispo sa atong nga kalag, maunay ilang paagi sa pagdumala kay sila sulugoon raman nga magbalantay, ay sulugoon raman nga magdudumala. Di man sila ang tinuod nga magdudumala. Busa, panalitan ako, pastor, or bishop, dili ang akong pagbuot, ang akong kaugalingong pagdumala, mo'y akong ipasunod sa pagdumala diha sa mga tao. Kung dili ang pagdumala na Ginoong Hesus. Amen. Kaya siya ang tinuod nga obispo. Unya, dili sa pang akong pamaagi sa pagbantay sa mga kalag, mo'y akong ipatuman sa pagbantay diha sa mga tao. Kung dili, siya ang tinuod nga balantay, kinahanglan na iyang pamaagi sa pagbantay sa kalag, mao'y sundot. Mo'y ipatuman. So kita, dapat makaila kita. Kinsay atong ginasunod, nga atong magbalantay. Kinsa ang tingog nga atong ginasunod. Kinsay nagdumala ka nato. Inani manggod. Pwede natang i-manipulate. Pasundon kita. Gamiton lang ang authority sa tinuod nga magbalantay. Gamiton ang authority ni Ginoong Hesus. Pero i-manipulate lang ta, kunuhay ang ngalan ni Ginoong Hesus gamiton, ang authority ni Ginoong Hesus gamiton, ang pulong na gamiton, pero pag abot sa implementation, diha ka na to, ang pagpasunod, dili na si Ginoong Hesus ang atong masunod, kundi ang kabubuton na niya mo'y atong masunod. Ang kabubuton niya atong tao. Ang iyan ang pagdumala o ang iyang pagbuot maunay masunod ta kay di pasunod naman ta niya sa iya. Busa kinahanglan adto ta kang Ginoong Hesus, bantay ta sa pulong nga submit to your leaders. Di ba na yung bersikulo? Amen. Di ba? Hebrews chapter 13, submit to your leaders. So, bantay ta ana, mga kaigsunan kay pwede man tang malibungan ana. Gamiton lang nga ipasubmit ka leader good kay kung wa na to wa ta mo pasakop sa atong leader sama ra nga wa ta mo pasakop sa Ginoo kay kanang leader nga ibutan giya iyam na sa Ginoo nga gibutan. Di ba? So wa na priso ni una na hostage ka na corner ka na. Di ba? Na corner ka na blackmail ka ba? Di ba? So mapugos na lang kag sunod. Kay gibutang ra na sa Ginoo, pero matod pa ni Ginoong Hesus, my sheep hear my voice. Amen. I know them and they follow me. Kinsa ilang sundon? Ang tinuod nga magbalantay. Pag dili na gani tingog ni Ginoong Hesus, bisan pag authority ni Ginoong Hesus ang gigamit, dili na pwede sundon. Di gina mo sunod ang karniro, matingala na mo, masuko na, kay siya na, rebilde man yung matawana, wa na nagrebilde, wa lang na sila mo sunod, kay nakaila sila, nga di na natingog sila magbalantay. Pero maingon na itong leader nga, kay matawana, mga rebilde, dili mga masinugtanon. Pero kung tingog pa lang ni Ginoong Hesus ang ilang nadungog, musunod na, kung tinuod sab na sila, nga karniro na Ginoong Hesus. Pero kung di na sila tinuod nga karniro ni Ginoong Hesus, bisan pagtingog ni Ginoong Hesus sa ilang madungog, di na sila mosunod. Kay ingon man si Jesus, magpatalingog sa akong tingog ang akong mga karniro. Amen. Og mato pa niya, nakaila ako sa akong mga karniro. Unya niingon pa rito, og sila mosunod kanako. So ato balikon, kung tinuod nga karniro na ni Ginoong Hesus, mosunod na kung madungog niya ang tingog ni Ginoong Hesus. Kaya mailhan man niya nga tingog na di Ginoong Hesus. Diba? Panglitan, diwali, gitudlo. Pagwali pa lang o pagtudlo, makasabot na ka, oy, kung tingog na ni Ginoong Hesus ang inyong nadungog, o tingog na naanang nagsulti nimo, makasabot ka. Makaila ka sa tingog ni Ginoong Hesus. Kung karniro kanina. Ang karniro ni Ginoong Hesus mo, tumatawa na nagtuko kanina.
Willing musunod sa iyang kabubuton. Sa atong bantayan, atong matngunan nga, dunay daghan musulti gamit ang ngalan ni Gining Hesus, gamit ang authority ni Gining Hesus, gamit ang iyang pulong. Pero kana sila di na mitinud nga magbalantay sa imong kalag. Busa paminahon gid nimo ng bayo, kung tinog ba na sa imong balantay. Aron inig sunod nimo, sige Gining Hesus sa imong masunod. Og ang tingog sa Ginoo ato ng masusi, ato ng mahibaluan kay naa na sa iyang pulong. Ang iyang pulong maoy nagdala sa iyang tingog. Busa kung wa ka kahibalo sa iyang pulong, di mo ka makahibalo sa iyang tingog. So kinahanglan di ay ang mga magtotoo matrain, mabansay sa mga pulong na Gining Hesus aron inig tingog sa magbalantay makaila ang karnero. Amen. So ang magtotoo may karnero. Pero kung ang tao nga nagtuo, wala masayod sa pulong ni Gining Hesus. Nagtuo lang kang Gining Hesus. Taman ra diha nga nagtuo. Dayon wa na magpadayon sa pagsusi sa kasulatan. Di makarecognize kung tingog na ba na ni Gining Hesus o dili. Busa, sa laing bahin sa kasulatan, nag-ingon ang Ginoo sa mga Hudiyong mituo kaniya diya sa Juan Kapitulo 8, ingon pa niya, ngadto sa mga taong nga Hudiyo nga mintuo kaniya. Verse 31 padulong sa 32. Diya sa verse 31 nag-ingon, Juan 8:31. Ingon pa diha, unya si Jesus miingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinud-an. Juan 8:31. Kung pabilin kamo sa akong pulong, nang kamo tinuod kayo na akong tinunan. So, ang tinunan ni Gining Hesus, mao ni iyang mga karnero. O ang tinuod niyang mga tinunan, kadtong mga tao nga mituo na kaniya, o nagpadayon, nagpabilin niya sa iyang mga pulong. Nagpalo sa iyang mga pulong. Amen. So, busa, sa diyang ang tao nagtuo na, kinahanglan ang tao magpadayon diya sa mga pulong ni Gining Hesus. Magtuon, mga kaigsunan. Aron dili kita malimbungan, magsusi, magbasa. Kung dili ta makabasa, magpatabang ta sa pakabasa. Tungod kay pinaagi ni ana, dili kita malimbungan. Ni adto mogamit sa authority sa tinuod nga magbalantay nga mao si Gining Hesus. Mogamit sa authority sa tinuod nga magdudumala sa atong mga kalag nga mao si Gining Hesus. Pero sila na di ang nagbuot sa atong kalag, di na si Gining Hesus. Gusto na nilang dumalahan ang atong kalag. Wala na nila tagay kahigayunan ang Ginoong Hesus nga maay magdumala sa atong kalag. Kay dili naman si Gining Hesus ang obispo, sila na. I-hijack na. Di ba? Dili na. Ang wala na nilang tagay kahigayunan nga si Gining Hesus ang maay magbalantay sa atong kalag, kundi sila na. Kay sila na buot magdumala o magbantay sa atong kalag. Sila na magdumala, murag sila na tag-iya ka nato sa atong mga kalag. Busa kung masuko sila para sa ilang kaugalingon. Dili sila masukot para sa Ginoo, para sa ilang kaugalingon kay nganong di nila gasundon imong gusto. Di nila gasundon, dili gasundon ang dili gasundon sa mga tao ang gusto na anang tawhana na pastor man siya o magdudumala man siya ang obispo. Na-assist katungdanan. Dili. Kinahanglan ng tao ang mga under shepherd, ang mga sulugoong magbalantay o mga sulugoong mga magdudumala, mga sulugoong pastor o mga sulugoon nga mga bishop, kini sila, mga kaigsunan, kinahanglan ilang i-point ang inyong kalag, ang atong kalag, i-point nila, ilang itudlo, tagaag direksyon, ngadto padulong kang Gining Hesus, aron masunod nila si Gining Hesus, aron masunod nato si Gining Hesus. Kaya siya ang true shepherd, siya ang tinuod nga magbalantay o tinuod nga obispo sa atong mga kalag. Siya ang nagatawag ka nato, mga isuko. Sa iya kita padulong. So balik ko na to, kung nagtuon na ta, Juan 8:31, kung nagtuon na ta, diya itong sunod na waton niya, padayon ta sa pulong ni Hesus. Pabilin ta sa pulong niya, magtuon, magsusi. Sa karon, si iya tag gakapuliki na ta. Kinsa kay atong sundon ani? Di ba? Kinsa kay atong sundon? Kay nagtan-aw man tas tao.
Pero di ta magtanaw sa tao. Si Ginoong Hesus may pastor, siya may shepherd o bishop sa atong souls. Siya atong tanaw, siya atong sundon. Pangitao na to ang iyang pulong, kay diha siyang pulong, naa, gi-express ang tingog niya. Diha na to madungog ng tingog. Unya, mato pa din sa Buhat Kapitulo 17, mga kaigsuonan, doon ay record diri kung giunsa sa pagkinabuhi kaniadto sa mga magtotoo. Gini mga Hudiyo gyapon ni nga mga magtotoo. Dito sa Berea, nga giwalihan nila ni Apostol Pablo. Kung matod pa din sa atong mabasa, tanawa sa inyong Bible, Buhat 17, Gs of 11. Ang mabasa diha, mga kaigsuonan sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 10 of 11. O diha sa takna sa kagabion, si Pablo ug si Silas gipagikan sa mga kaigsuonan paingon sa Berea. Ug sa ilang paghiabot dito, sila misunod sa sinagogas mga Hudiyo. Kung silang gibuhat pagsunod, verse 11. O kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonica, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bukos nga pagka masibuton. Nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayon ang mga butang nga gisulti kanino. So sa ato, papag-adto nila ni Apostol Pablo dito. Pagsunod nila sinagoga, natural nagwali sila. Ang ilang diwali si Ginoong Hesus. Ang mga pulong ni Ginoong Hesus. Ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus. Karon, kining mga Hudiyo ang natuwa dito, unsa ilang gikuhat, unsa ilang reaksyon? Gidawat nila ang mga pulong nga giwali sa mga apostolis. Uban sa pagka masibuton. Pero unsay reaksyon nila, unsay ilang gihimo nga sa ilang kaugalingon. Nagsusi sila sa kasulatan, adlaw-adlaw nagtuon sila niini. Kay buot nilang masusi kung tinuod ba gayud ang mga butang gisulti kanila. So naa sa ato kita, nasa ato ang pagsiguro kung tingog ba gyud sa atong magbalantay ang atong nadungog. Aron di kita masalaan nga siya gayud ang atong masunod hangtod sa katapusan. Kay kung dili nato na susihon, wa man tay way na ma-check, ma-verify ang gisulti nga atong nadungog. Diha lang sa kasulatan. Kinsa atong magbalantay? Sige nang Hesus. Unsa siya sa atong kinabuhi? Shepherd and bishop of our souls. Pastor o magdudumala sa atong kanan. Pastor o obispo sa atong kanan. Karon nga mituo na kita kaniya, nakabalik na kita kaniya. Busa siya ang atong pastor o obispo. Kita dapat magasunod kaniya kay mailhan nato niya tingog. So kining ba nga gasulti karon diya sa inyo. Ang magagawas dapat din niya ang pulong sa tinuod nga magbalantay o ang iyang tingog mao'y madungog gikan dinhi tungod kay ang iyang pulong mao'y magagula dinhi nga nagatudlo sa matag usa ka nato nga sundo nato siya. Nagagiya ka nato sa pagsunod kaniya. Kay dili ako busa gani mga kaigsuonan. Wala gilaing maayong magbalantay. Kung basahon nato ng chapter 9, di ba? Ingon pa ni Jesus, I am the good shepherd. Yan pa niya. Ako, ang maayong magbalantay. Muna, dili ka mangita o maayong magbalantay. Isa ra, sige nang Hesus ra. Kinanglan lang, makaila ka kaniya sa iyang tingog. Hinagi siya puno. Now, karon, isa nga example, unsa may tingog sa atong magbalantay nga nagtawag ka nato. Katong atong mabasa, mga kaigsuonan kanina sa 1 Peter chapter 2 verse 21 to 25. O sa di pa nato nabalikan og basa, basahon sa nato ning Mateo 16:24 o 26. Mateo 16:24 o 26. So karon pag natay Bible study, natay nadunggan wali, so sihon ra nato mao ba ning gitudlo ni Ginoong Hesus? Basig inventor ni atong nagwali. Katong iya giwali. Mo na nga magsulat gyud ka. Pagsulat nimo or mag-record ka, ako ora i-verify itong ang giwali ni nina. Tanaw na ko o so mo bugig ning gisulti ni Hesus. Itudlo ba ni dili kay maingon ra din ka nga. Dili nag-ingon si pastor, ingon ana daw. Ayaw. Kay ang imong pastor si Ginoong Hesus. Mao na ni gabot sa panahon pagbalik na niya. Isang ganing mamatay na ta, makadungog daw atong mga makadungog daw ta sa tingog. Mamangon ta, kung mamatay na ta, bubangon ta gikas mga nangamatay kay makadungog ta niya. Mateo 16:24-26. Og sa iyang mga tinun-an, misulti sa Hesus nga nag-ingon, kung adunay buot mosunod kanako, di ba?
Nagisigot og pagsunod, follow. Di ba? Kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon og magpas-an sa iyang cross og mosunod kanako. Kinsay sundot? Sige ng Hesus. Klaro kaayo mga kaigsuonan na tawag sa itong magbalantay. Kinsay sundot? Siya. Kinsa ni siya? Sige ng Hesus. Unsaon daw nato siya? Pagsunod. Unsa day atong buhaton kung mosunod kita kaniya? Ang buot mosunod kanako kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon. Nya, unsa pa? Magpas-an sa iyang cross. Unsa pa gyud? Og mosunod kanako. Inyo kang una-una. Hayahay ka na kinabuhi. Convenient and comfortable life ka na siya. Kung imo nang palandungon nga magdumili man ka sa imong kaugalingon, unya magpas-an man ka sa imong krus, dayon mosunod ka kaniya. Mao nay tingog sa atong pagbalantay. Busa kung nagsunod ta ana nga tinguga adlaw-adlaw sa atong kinabuhi matag karon unya mao nay gisunod nato sa atong pagkinabuhi sa pagtuo. Siguradong nagsunod ta sa magbalantay nato sa atong mga kalag o obispo sa atong mga kalag. Ni apa? Ipadayon nato. Kay ba taman man as 26. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya niini. Katong gusto mo save sa iyang kinabuhi, mawat-an hinuon siya niini, di niya masave ang kinabuhi. O bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, kanang pagdinay mo na nang pagwagtang sa iyong kinabuhi. Deny your own ambition, di ba? Ang imong tawhanon nga mga pangandoy, kalibutanon nga mga pangandoy, pangibog ug tinguha. Imo nang dumilian, imo nang i-deny. Ibaylo nimo na sa Ginoo. Usa ka nang kanta na dili ko ibaylo ang presensya mo. Mo ni yang diri ko ha. Mutulo ra mo gid atong duha ana kay makahilak ta kay di mo gud ato kay mo. Pakahilak ta kay Lord di mo gid pa iba pero di nato kahimo ang panghinungdan nga pakahilak ta kay di nato kabuhat. Kaya kanindot bagito ta Ginoo complete yun ta kung mabaylo imong presensya pero sige ra ko ani kanta di na ko kabuhat. Pero tabahan ko Lord, mabuhat ra na ko ni. Amen. Kung hindi ta gundang, mukanta na gyapon ta. Kay gusto lagi nato nga mahitabo ta na sa tong ginabuhi nga di gyud nato mabaylo ang iyang presensya. Sa mga butahang ning kalibutan. Balik ta. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon niini. O bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi, tungod kanako makakaplag siya niini. Dinhi ko nakaingon ba nga kabulahan nato no nga simple di makita nato dako gyud kayo ang privilege gatag sa Ginoo sa ato ngano man sa kadyutay nato tapos gibutang ta sa ingon ani usahay makaingon siguro mo nga naman si pastor di man mangita gyud ko luya siguro ni atong pastor wa gid siguro ni say pangandoy siguro ni pangantaw kay dugay na rabata nga inaani punta pero abi mo kay isunan sa pangandoy lag sa paninguwa panikamot na sa ako pero gaagad ko sa gabuhaton sa Ginoo. Kung yan pasalamat ko sa Ginoo kay tungod ani nga atong kahimtang gakakita na ko ay kabubuton. Gakadungog na ko yan tingog. Wala ta niya diretso dad-ada to sa hayahay. Wala ta niya diretso dad-ada to sa komportable nga makapasigarbo na dayon ta. Kunya mo na dito idalan nga malimtan na nato ang pagsunod kaniya. Kay ato naman pangibog mo atong gisunod. Kay makapasikat naman ta. Makapasigarbo naman ta. Di ba? Oh. Usa gitrahin sa tas Ginoo. Kay naa day ni nasulat diya sa Deuteronomio nga ipaubos sa kaniya. Kay matuman niya sa Israel, base mo niya kung mabusog na kamo. Unya makatukod na dagkong balay, mga inalkubahan ug malimtan na ninyo ako. Matupan niya. Busa iyang gibuhat, gihimo ko kamo mapaubsanon. Aron sa pagsuta kung inyo bagyong tumanon ang akong kabubuton. Sa laing pagkasulti sa New Testament kan Jesus, aron pagsuta kung mosunod bagin mo kanako ug mailhan bagin ninyo ang akong tingog. Dili ba ang inyong tingog sa inyong kaugalingong pangibog? Dili ba ang tingog sa inyong kaugalingong pangandoy? Dili ba ang tingog sa inyong pangibog sa mata, pangibog sa ulo ug pagpagarbos kinabuhi inyong sundot? Kundi ang tingog sa Ginoo. Nga bisan pa kung muagi kamo sa kalisdanan, o bisan pa kung mulatas kamo sa walog sa mga pagsulay, sa kamatayon, musunod lang gihapon kamo kay nakaila kamo sa inyong palatay.
Ay inyong magbalantay kanunay misulti kaninyo o ka-recognize na ilhan ninyo ang iyang tinog nga bisan sa panahon sa kalistanan na ang Ginoo nagigsulti kanimo o naghatag kanimo paglaom o nakita nimo nga ikaw ihatod niya padulong sa unahan nga iyang giandam na kinabuhi dayon. Hallelujah. Musa na kayo Lord, salamat sa imong grasya sa amin nga madungog ka namo o makailami sa imong tingog. Gisuwayan na nako nga daghang mga pamaagi sa paningkamot nga pinaagi sa kwarta. Mapakita sa mga tao. Mapakita ato mga tao nga suod sa ako, duol sa ako nga unta mailhan nila ang Ginoo. Pero ang Ginoo nagtudlo sa nga dili ni ana nga paagi. Kundi diha sa iyang mga pulo. Amen. Kaya ang tinuod niyang mga karniro makaila sa iyang tingog. Mao na nga tinuod lang nagkalisod maging ning kalibutan. O ang pinaka-tuaw sa mga tao na makatabang unta na makalingkawas sa mga kalisod o makasulbad sa mga problema o sa ginaanak kwarta mo na nga kinsa may naidagang kwarta sa una dunay panguna-una nako nga duno antay missionary ba ni sa ato na bata-bata pagos pagalagan na missionary makali sa ato aron tabangan ta sa ministry na yung katarungan di ba unya maghatag sa atong kwarta para nga mosuwag sa ta. Pero kada missionary ng mga anak, di mo na kwartahan. Ang uban na naway mga kwarta, nag-opering rin tao ng mga kaigsunan dito sa home church nila para makabiyahe. Nag-opering tong mga tao mga kaigsunan dito sa home church nila, kasa sila gikan nga mo ay nagpadala sa ila, para lang tao na sila magamit, makabiyahe, hindi makagwali. Ang una-una sa mga tao, kanina missionary, nani kwarta. Kwarta, unta ang ginalaan ni, matagaan ta tag-opering. Pero ang missionary, nagwali lang. Pero ang Ginoo, nakikita sa kasing-kasing sa tao. Mga kaigsunan, wala man ang Ginoo magpadala kwarta para lang tamaluwas. Nagpadala siya sa iyang bugtong anak aron tamaluwas. Amen. Kaya ang concern sa Ginoo ang future. Amen. Makakaon na kita. Hindi na kita sa atong mga paningkamot. Kaya nag-inom man ang Ginoo nga sa ipuga sa tao, yan ang inon. So magtrabaho lang ta, magnegosyo, manginabuhi kita, makakaon kita, masuklayan ta sila sa itong Panginoon. Sa material na sayo. Busa, klaro ni natawag sa Ginoo nga atong pagasunod. Ang tawag sa atong magbalantay, mauni yan tawag. Wala ta niya tawagali mo, dili kay padatuon mo na go. Siya mo ana, oy. Naabagan? Ang ingon ni ko niya, abuot mo sunod sa ako. Kinahanglan, lumilian na iyang kaugalingon. Magpasaan sa iyang cross. O, abi na kung ipasaan sa Ginoo ang tanan. Hayahay na atong kinabuhi nga masunod niya kay siya may nagpasaan sa cross. Doon na po di tay atong cross na pasano nun. O galing lang, di na tailansan niya. Kay katong gidala niya nga cross, gilansang siya dito kay para man to isakripisyo niya ang kinabuhi para natong tanan. Wa gyud Ginoo mo imo. Dali na mo diri, hali mo tanan katong gusto madato, dali mo. Kay padatuon ta mo. Di ba? Kay ako tag-iya sa tanan nga mga baka. Di ba? Ako'y tag-iya sa tanan mga bulawan. Nana sa hagiyo, oy. Nga nag-ingon ang Ginoo nga. Siya tag-iya sa tanang bulawan. Di ba? Na bersikulo, gamiton na bagay na pirmi. Sa ubang mga magbalantay. Katos ang ganahan kayo man nato. Kini mo inimbo. Di ba? Sa lapi o bulawan, ako man. Ingon ang Ginoo. Iya bitaw. Hindi magina masuka. Pero wala man siya mo ani para diha mga kaigsunan. Ang atong magbalantay, nag-ingon, dumilian atong kaugalingon, kasaanan atong cross, musunod kaniya. Amen. Ato pa, naagi ka na yung mga pag-antos. Ang usang atong adaptason, ang atong kaugalingon na kinanglan atong ilansang sa cross. Kaya kung di nato ipalansang, mutin bakuwas man. Mo kisi-kisi magbuot atong tanawon sa giingon ni Apostol Pablo sa iyang kaugalingon yun sa niya pagsunod ng Ginoo lansang sa niya sa iyang kaugalingon. Galacia kapitulo 2 versikulo 20. Galacia 2:20 ingon ni Apostol Pablo. Ingon niya sa verse 20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. So kita isa magpalansang sa atong kaugalingon niya sa krus. Magdesisyon kita niya na dili na ako ang nabuhi. O, di ba? Deny na.
Dili ita makasunod sa Ginoo kung tumano nato ang atong mga personal nga mga ambisyon, di nato binan. Di ta mapalansa. Kay kining atong old self, doon na ni siya kaugali yung plano siyang kinabuhi. Doon na ni siya kaugali yung pangandoy nga diha niya gusto ipatunhay ang iyang kinabuhi. Pero ingon ang Ginoo, ang magapatunhay siya ang kinabuhi tawag tangan hinuon niini. Kani man siya makasunod sa Ginoo. Daw kay ang kinabuhi na among gabi ng Hesus. Pero kung sige ng Hesus ang imong kinabuhi, huwag tangon imong i-deny ang imong kaugalingon. Sundon nimo sige ng Hesus, makapulagan ang mabatunan nimo ang kinabuhi kay matud pa ni Hesus, ako ang kinabuhi. Amen. Og dili lang kay kinabuhi matud pa niya kun dili. Ako ang pagkabanhaw, imo pa niya sa Juan 11:25. Ako ang kinabuhi, ako ang pagkabanhaw, ang musalig kanako bisan mamatay siya, mabuhi siya. Amen. Mamatay man ta sa pagsunod sa Ginoo. Pero mabuhi ta. Kay banhaon ta niya. Balikan na to. No? Isuwat lang to. 1:11. Yang kauban ng 1:11 is 1:66 or 68 na. Nga ingon diya nga. Nitubag si Apostol Pedro kay giignan magud sila ni Ginoong Hesus nga. Mubiya mausab kamo kanako. Tubag si Apostol Pedro. O 66 hangtod sa 68. 1:6. Tapos niini daghan sa iyang matinunan mitalikod ug wala na manag panlakaw uban kaniya. Ug si Jesus nangutana sa napulog duha. Buot ba usab kamo mubiya kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa man kami mo adto, ikaw mao ang may mga pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Amen. Siya ang atong magbanantay. Busa dili ta basta magpalingla sa mga tao nga pastor or bishop nga dalon lang ta sa ilang gusto, pasundon lang ta sa ilang gusto sa ilang pagdumala, kundi ang pagdumala o gusto ni Ginoong Hesus nga mo'y magbalantay o magdudumala sa atong kalag, mao gi atong pangitaon. Kay siya atong sundon. Oh. Nga mingon nga, ngano di makamusunod sister, brad? Maato ba ka? Pasensya na pastor kay murag di ra ko nakaklaro sa imong gisulti at imong ni Hesus. Ay lang bahay. Oh. Kay si Ginoong Hesus man ang shepherd o bishop sa atong mga kalag. Sa imong pagsulti murag di ra ko kaklaro yung tingog. Pasensya na. Pero basta kay ang akong gisunod si Ginoong Hesus. Ang akong kapangitaon na masunod si Ginoong Hesus. Di ba? Oh. So, balikan na sa nato itong Galacia nga bilansang. Galacia 2:20. So, dapat di ay atong kay pasaanon man nato atong cross, matag-adlaw, unya, musunod kita sa Ginoo, i-deny nato atong kaugalingon. Na adiri, matod pa ni Apostol Pablo, yung application, anak, i-apply niya siyang kaugalingon. No? Sa Galacia 2:20, ingon din na, gilansang ako sa cross uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Di ba? Ang pagbuot na ni Kristo mo iyang gisunod. Murabag kung sa ulitaw pa maingon nga di na ko mabuhi kung wala ka. Di ba? Ningon na dito sa dalaga pero sa baba di ana. Baba ra na mo tuwa pong dalaga. Maingon po dahil ako yung kanindal ba paminaw? Amo na gid siguro ni ako maminyuan. Na ay na istoryahan ka lang. Siguro asa na pagsusi sa pag-verify sa paghimo sa imong due diligence kay basi di ulog-ulogan lang. Ano? Di ba? So ingon diri, unsa pay gibuhat ni Apostol Pablo? Dili na ang nabuhi sa sulod nako, mato pa niya si Kristo na ang nabuhi sa sulod nako. Kung ang kinabuhi nga karon akong ginakinabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa Dios, sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Mao di nay application. Di ba? Mao nay paagi nga gipag-apply ni Apostol Pablo sa pagsunod kang Ginoong Hesus. Giisip niya nga gilansang na sa cross siya o man kang Kristo. Og dili na siya ang nabuhi sa sulod niya kundi si Kristo na. Busa ang kabubuton na ni Kristo mo'y masunod. Ang tingog na ni Kristo mo'y masunod. Mao'y pastor o bishop sa iyang talag. Ug mato pa din na ang kinabuhi nga karon akong ginakinabuhi sa akong lawas, ginakinabuhi pinaagi akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alam kanako.
Busa, ang atong kapangitaon, dili grupo. Karon doon na sa mga debate nga, kinsa mo gitinuod nga gitukod sa Ginoo, kinsa may tinuod nga iglesia sa Ginoo. Hindi, bisan asa tinuod man, munigog ka na. Di ba? Atong pangitaon, ang advice din ang tinuod nga magbalantay o magdudumala sa atong kalag, the true shepherd and bishop of our souls. Sundo na to siya. Sa pagsunod na to sa iya, wala na namang depende sa grupo. Ang gidepindihan na ang pulong na sa Ginoo. Kung nadungog na to yung tingog, sundo na to na, tingog na ng Ginoo. Pero sa diha nga dili na tingog ng Ginoo sa ato nadungog, di na ta mosunod ana. Isang pagbisya pa na siya. Di ba? Bisag reverend pa na siya. Reverend pastor, reverend bishop, unsa pa yang rango? Mga kaisuna, dili madutingog ng Ginoo. Nya kay ang pamaagi ra ba kay untas pangibog sa atong unod. Diha talensisan. Pero kaning mga offer may tungod sa padato, kinsa na nga concept? Kanang padatuon kaninis kalibutan, kinsa na nga concept? Kang Satanas na. Di na kang Ginoong Hesus. Mateo kapitulo 4. Mauna ang konsepto ni Satanas. I-offer niya ang kaibgan sa tao. Kanang pangibog sa unod, kanang pangibog sa mata, o paggarbo sa kinabuhi. Iya na ni Satanas nga konsepto. Tanawa ha? Ingon dere sa Mateo kapitulo 4. Unya, si Jesus, verse 1 magsugod, hangtod na sa city. Hangtod sa city. Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon siya, sayaw. O siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw o kapatan kagabi. 40. O tapos ni ini gibati niya ang kagutom. Kung gutomon ka na, tanay i-offer sa imo, gawa to dali mo na kay gutom na kayo. Di ba? Pero kini mauni ang atong mabalatay, mauni ang atong gasundon. Pero sa iyang gipita, o ang maninintal miduol o miingon kaniya. Kay ikaw, anak man sa Dios, sugua kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Gisakyan niya karon ang kahuyangon sa flesh sa atong Ginoo kay gigutom naman. Puasa baya 40 days 40 nights. Himo ang kining mga bato nga tinapay kay anak man ka sa Dios. Kung ikaw wala ka mahibalo kung kinsa imo sundon, imo una-una. Sundon imo bitaw ba? Si pagtuo. Anak bitaw ko sa Dios. Ang akong amahan nag-ingon baya nga iya ang salapi ug bulawan. Pero maninintan. Ingon pa si Ginoo. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon na hisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matang pulo nga magagula sa baba sa Dios. Kung doon na kay i-deny, kanang imong i-deny, mahimo ginang alkanse. Para bubutang gina siya sa ubos. Di ba? Ingon sa Ginoo, no man can serve two masters. Di ba? Dili ta mahimo sa tao nga mag-alagad sa duha ka agalon, ang mamon o ang Dios. Magkompetensya gining duha. Magpili yung ka sa duha. Pilion nimo ang Ginoo nga priority or ang material. Di ba? Pero ingon sa Ginoo, deny yourself. Mao na nga dinhi gipakita sa Ginoo ang self-denial. Gigutom siya. Pero wala siya magpatintal sa ulog-ulog ni Satanas nga anak man ka sa Dios. Buhata kining bato nga tinapay. Wala siya magpadala. Kay nasayod siya nga madto pa niya nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Amen. Kay dili appropriate para kaniya nga sundon niya ang gisulti sa yawa para lang matuman ang iyang kagutom. Kakaon siya. Kay katuo sa katentasyon. Maneglect niya ang kabubuton sa amahan. Di ba? Pero di na katarungan nga busy lagi ko kaayo mo nang busy ko sa trabaho nang di na ko makabasa sa pulong sa Ginoo. Dili na valid nga rason. Ikaw ang magdesisyon, makailingkawas ka anang imong kabisi. Makabasa ka sa pulong sa Ginoo. Amen. Oh. Dili na mayo. Sige lang, mag-offering lagi ko. Dili mo mapalit. Sige lang kay ga-offering man sa ko aning trabaho kung negosyo kung padala mo sa offering. Nya wa kay basa-basa sa pulong sa Ginoo, di pa ka mabuhi sa imong offering. Hindi mo masunod si Ginoong Hesus pinagi sa imong offering. So, deny yourself.
Di ba? Ato pa din sa verse, ipadayon nato. Sa verse 5, unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinayatasan sa templo o giignan siya. Kay ikaw, anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos ug naisulat man kini, kay naisulat man kini nga nagaingon, magahatag siya og sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo. Ug sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Gamit gyapon ang pulong sa Dios. Gamit gyapon ang pulong sa kasulatan. Nga sa salmo nakasulat man na tanan. Sa di ba? Pero ang iyang application is paglipat. Iyang gigamit ang kaluyahon sa unod para buhaton iyang gusto. Di ba sakyan niya ang desire sa unod? Dabi ka ang desire sa unod kay kana amang pagarbos kinabuhi. Oh, say pagtuo tino bitaw ka anak sa Dios. Paano ba ko? Di ba? Pagarbo. Oh. Kita dapat bisag mga anak ta sa Dios, di ta magpasikat. Di kay mga anak man ta sa Dios bisag kinahanglan dato ta. Dili na oy. Ang anak sa Dios bisag wala pa na itarong ilis, anak na sa Dios. Bisag dili na mahalon kay sakyanan, anak na sa Dios. Di kinahanglan nga basta anak sa Dios. Wa pug sinina. Basta kay anak sa Dios, mahalon kay sakyanan. Di ba? Basta anak sa Dios, nindot kay balay. Dili ingon ana ang konsepto. Sige ni Jesus, anak siya sa Dios. Diantos niya kanang tanan. Dito ra gani siya gipanganak sa pasungan. Pero karon, anak gud ka sa Dios. Kinahanglan mga dato kita. Nakadungog na mo anak ng mga wali. Di ba? Di ba mga maora konsepto diri sa Mateo Kapitulo 4? Dili ginagagi ni Jesus, di ba? Sinsya na lang yun. Ingon pa din Og si Jesus miingon kaniya usab sa verse 7. Naisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Katuloy tanan panintal ra to para sundon ang pangibog sa unod pagarbos kinabuhi pangibog sa mata. Pero ang Ginoo wala siya usubot ana tanan. Amen. Wala niya to nunti. Giantos niya ang kaugalingon. Kini tanan pangibog sa unod pangibog sa mata pagarbos kinabuhi ni tanan. O karon gipasulod na diya sa church o gipatuo nga kana iya si Ginoo. Pero ang nakanindot karon kay makailata sa atong magbalantay. Amen. Makailata sa iyang tingog. Ang tingog niya pabilin nga nag-ingon. Ang buot mo sunod kanako nagdumili sa iyang kaugalingon. Pasan sa iyang cross. O musunod kanako. Wala na sa ato mga kaigsuonan kadto atong kagustuhan ng musunod kay gilansan nga ang atong kaugalingon diya sa cross. Last nga basahon nato balik unang Pedro 2:21 kay sa maong paggawi di panagtawag kamo. Sa unsang paggawi kita gipanagtawag? Sa paggawi sa kinabuhi sa atong magbalantay sa pastor o obispo sa atong mga kalab. Kung giunsa ni Ginoong Hesus ang paggawi sa kinabuhi, mausab ka na ang steps, tunog, footsteps o tunog nga atong pagasundan. Diha kita magasunod kaniya. Busa matod pa unsang di ang tunog nga gipakita ni Ginoong Hesus kanato. Ang gawi nga atong pagasundan matod pa dinhi. Maingon nga alam kaninyo miantos man usab si Kristo, anak biya sa Dios, sa Dios. Pero giantos niya kagutom. Wala siya patintal sa yawa. Kita bisag dili patagutom. Opiran ta sa yawa. Mo adto ta. Pare atong gisgutan sa kertitat kanina. Di ba? Di ba yung si kertitat na kalisod ng kwarta? Wa masigit ingon nga grabe kalisod niya nga wala na gisya mahimo. Naapoy, naapa sister no. Pero giupiran ka, gitry yun. Para ma-distract lang ka, para lang mabalhin ang imo atensyon. Unya malangan dayon, masuko na po dahil siguro imong kauban, kinalangan na problema na din mo, na trouble ka. Di ba? May gani kay grasya gyapon sa Ginoo, nakailing kawas, di ba? May tabo ato, malangan na dayon na nakapokus na dito, ang uban mo reklamo na, kaya ang uban prepared na, gusto na mo ato, unya asa na niya ato kauban, wala ba niya? Di nagubot na. May gani kay wala. Grasya si Ginoo, di ba? Kada bitaw maingon nga manilado na ta sa atong kuan. Tindahan kay sakto na. Sakto na ning gihatag si Ginoo.
Ug mahatag na po ng Ginoo sa ato. Dili kay daghan pa kay customer. Ano gud kayo? Ano gud kayo? Daghan pa kayo sa kanang customer. O tama sa buntag, di mo na customer, di ka katulog. Dabi kay mupadayon man, di ka na makapahuli. Pero ang Ginoo nagtudlo, deny yourself, ayaw pa labi. Gigutom ganin siya, deny pa niya kaulingon. Wa gani siya mo dawat sa oven. Di ba? Gutom ganin nga siya. 40 days, 40 nights, so ikaw, gutom kayo, pero miantos siya, matod pa niya, matod pa si Kingon ni Apostol Pedro, kay miantos man si Kristo alang kaninyo, nga nagbilin kaninyo, usa ka panigignan, aron kamo managsunod sa iyang mga tulong. Ngayon, pastor, gano'n. Gamhanan mo ka na imong Ginoo, kortahan mo ka na, gano'n mo lagi nga, wala lagi mitigumanan. Nga, dako unta inyong simbahan. Klaro gina, nadili tinuod ng inyong Ginoo, nag-isipa kayo, managalisyon mo. Makatawa lang taala mga isuon. Mura lagi ignan yung Ginoo nga anak magkakasa Dios ganung gigutom naman ka kanya may bato kaya mo ta nimo ganin himo upan di nimo mahimo. Himo ang gani. Ganun gantoson man nimo na imong kagutom. Mura lagi ignan yung Ginoo anak. Pero kung kabuguton sa Dios nga magantos ka, antoson nimo kay nagsunod ka man, ang importante nagsunod ka kaniya. Wala ka nagsunod sa imong panghimo. Wala ka magpasigarbo sa imong kinabuhi. Wala ka magpataas. Kaya kung itugod sa Diyos ang usa ka butang para kanimo mahimugod. After 40 days and 40 nights, nakakaon na si Ginoong Hesus. O balik. Wala man ingon nga forever na lang sa iyang kinabuhi. Hantod gilansan siya sa cross. Way kaon? Nakakaon man. Pero doon ay panahon sa mga pag-antos. Amen. Kanindot. Mao ni ato magbalantay. Ato ginasunod ang iyang tunod. Ingon pa diri sa verse 22, siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkaplagang limbong di siya baba, dili magapang limbong. Sunod, verse 23, sa gisultihan siya pasipala, wala siya mobalos pagsulti pasipala. Niya kung nangimong pastor nagsulti ana, mo na isunda kay mo ni tigog sa imong pastor. Si Ginoong Hesus. Sister, bra, ayaw pagbalos o pasipala. Di kay grabe sa imo, balos mo ka, girapido kag pasipala, kasi marami mo, wala, ang Ginoo wala, ang ato magbalatay, wa mo buhat na. Ingon ka nga, meron mo sa ka, guwapa, pangit rin mag-yun, ako baos mo na ikaw ikaw sa di ay, namura mo sa kang nagway kuan, diha na, di pwede, no? Dili na mo, yes, Ginoo, ang atong magbalatay, wa magkunduan, di pasipalahan siya, wa mo balos ang pasipala, hallelujah! Amen! Di kay girapido kag isa ka magasin balosan na nimo 20 ka magasin. Ayaw ang Ginoo nga to mabalantay dili nana. Mato pa din sa verse 23. Magaigsuonan. Balos nagantos siya, wala siya manghulga. Kita basta magantos kita moingon man itag makabalos ramang ko. Di ba? Ayaw. Dili ta manguli ingon ang Ginoo, wala Ginoo mo ingon ato ang atong magbalantay wa mo ingon nga makabalos. Di ba naingon nino siya man ko basta iluwain taon sila kay wa sila masayad sila gibuhat. Si Esteban sa diyang gibato bitaw siya pagbato sa iya. Mao gyud mo iyang gibuhat. Yantos man niya pagbato anto namatay siya. Di ba? Na-record sa libro sa buhat. So, ina na itong magbalantay. Muning tingog sa itong magbalantay. Mga example na pero ang original na ito, katong first, katong dibasa sa Mateo. Now, padayon ta. Kung sa hindi buhat, hinuno ang gisalig lamang niya ang tanan ngadto kaniya nga nagapanghukom uban sa katarungan. Pinanaon na nato pagsunod ang atong pastor, ang atong magbalantay. Mo na sige ni Jesus. Pero kung ang akong kaulingon na una niya sundot, muingon gid ko nga, bro siya. Kung ang tao may sundot na verse 24, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamataron. Pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Verse 25, kay samag mga karniro kamo kaniadto ng isalaag. Buti pasabot, samag mga karniro kamo kaniadto ng isalaag, di makasunod sa inyong magbalantay. Busa, kung pasipadaan mo, mubalos pud mong pasipala. Kung magantos mo, manghulga dayon mo. Pero karon nga naa na mo sa inyong magbalantay na kabalik, sundan na ninyo inyong magbalantay. Kay mihatag siya panikignan alang kaninyo, miantos siya alang kaninyo, sunda ang inyong mga tulong. Amen. Mao ni karon, mato pa niya, naa nakabalik na kamo.
sa inyong magbalantay. Magbalantay sa inyong mga kalag, obispo sa inyong mga kalag. So our real pastor and bishop is Jesus Christ. Kung di na nato mandungog ang iyang tingog diya sa mga pagtulunan, diya sa mga wali, sa mga Bible study, sa mga teaching, kana bang kaigmat na lang sa tao nga ka-bright ba? Magbuhat ko Bible study, kini nga topic may akong i-preach kay nindot kayo ni. Dili na mga kaisunan. Ang atong preaching is iiko lang nato kung si tingog sa magbalantay o sa atong pastor nga naa diri o ang iyang paagi sa pagdumala. Unsa may paagi sa pagdumala sa atong pastor? Gihigugma ta niya. Na ang paghigugma, usa na ang paghigugma. So inaot mag-igsunan kini tanan katabang kanato. Amen. Hallelujah. Ug dako gid ako pagtuong katabang gid sa pagsunod nato diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kaila na ta sa atong pagbalantay. Sige ng Isus. Kaila ta sa atong pastor, sa atong bishop. Usa kung dunay naa diya ng barog, bisan unsa pa iya katungdanan, susiha gid ha. Susiha gid sa kasulatan. Tingog bagid ni sa akong pastor. Tingog bagid ni sa akong bishop. Nga mao sige ng Isus. Basig gamit lang ang authority o ngalan niya. Ako i-verify sa kasulatan. Nga naman. Mato pa diya sa lastly, Juan 5:39. Nagasusi ka mo sa kasulatan. Kay niini nagahuna-una ka mo nga makabaton ka mo kinibuhing dayon. Ngani kini sila mo'y nagpaghimatuod mahitungod ka nako. You will know your shepherd. Mailhan nato ang atong mga balantay pinaagi sa kasulatan. Pinaagi sa Bible. Hallelujah. So diha ra ta tama mag-igsunan, nindot sa ato, manindog kita aron sa pagpasalamat diha sa atong Ginoo.